namatay nga mga tao spiritually. Tod kayang tubig sa kamatuuran nga pulong sa Dios na himo mang mapait. Ang tinubdan sa espirituhanon nga kinabuhi, nahugawan, pinagi sa apostasiya o bakak nga pagtulunan, o ang resulta, espirituhanon nga kamatayon, sila nga moinom niini gikan sa nahugaw nga pulong sa Dios. Sumala sa atong theologian nga New Testament na usa ka nila si John Pauline. Sada ang tugon mga kaigsunan. Dayag kaayo nga ang pulong sa Dios nga puno sa pakigsaad tungod sa ilang kayabag, gihatagan sila wormwood sa pagkaon ug sa pag-inom ni ini mga kaigsunan. So usa kini kasilot sa mga tao nga nangayabag sa pag-alagad. Jeremias 8:14, 9:13 o 23 versikulo 15. Ang nahulog nga bituon nga naghugaw sa lunhaw nga tubig, simbolo kini sa apostasiya nga gipangbaliktad ang kamatuoran, pinaagi sa instrumento sa maong nga kalayhukan nga apostasiya nga iglesia. Si Edwin Arthele, mga kaigsunan, nagayon din ani ay usa ka talan-awon nga dunay dako nga transformasyon nga nagkaplagan, nga kaniadto ang pure nga tinubdan sa kinabuhi, nahimong nahugawan ug nahimong dunot ug makamatay tungod ni ining bituon nga wormwood nga nahulog gikan kanila. Busa ang mga tao nga matay inay nga mabuhi sa diha nga sila miinom sa nahugawan nga tubig. Ay kalimot, ang tubig simbolo sa pulong sa Dios. Ang putli nga iglesia kini nagasimbolo sa matinaw nga sapa nga nagahatag og kinabuhi. Apan ang kaaway misulod sa iglesia og ang iglesia nahimong kurap. Busa mga kaigsuunan, inay nga pananlangin tunglo ang nadawat sa tao. Nagprayon si Edwin Thele, si Satanas, inay nga si Kristo mao magkontrol ang iglesia, mga kaigsuunan, gikontrolar sa yawa ug unya gisambugan sa kamatayon ngadto sa kamatayon, inay sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Igsoon, kung nahinumdum ka mo sa ato nga series sa Silyo, ang upat ka kabayo, mga kaigsunan. Upat ka kabayo, puti nga kabayo, simbolo sa apostolic era nga iglesia. Putli ang iyang doktrina. Apan gimansahan kini sa pagano ug sa apostasiya nga simbahan. Mao ni ang gihulagway ni Edwin Thele. Ug tapos sa duha ka trumpita nga atong gitunan, nga ang duha ka trumpita nagsimbolo sa pagkalaglag sa ginharian sa Israel o pagkalaglag sa ginharian sa Roma, mga kaigsunan. Nga sila mao'y responsable sa kamatayon ni Hesus, duha ka trumpita. Karon igsoon, ang ikatulo nga trumpita, adunay dakong kalabutan pagkatapos sa pagkaguba sa ginharian sa Roma o unya, mga kaigsuunan. Ang nisunod nini nga gahom, mao kini ang gigamit sa dako nga bituon nga mong yawa, gigamit igsoon tapos nga maguba ang ginharian sa Roma, nga may puli ang papado nga Roma, kini nga ahensya mo'y nahimo nga gigamit sa wormwood. Mao kini igsoon ang wormwood, ang iyang nabuhat, hilabihan kadako nga damage sa gitawag Dark Ages or Middle Ages. Mao ning kadulom igsoon sa iglesia nga grabe ang pagpanglutos, gipangusab ang doktrina sa balang kasulatan, mibiya sa pagtulunan sa mga apostoles,
Gipangbaliktad ang pagtulunan sa balang kasulatan. Gipangusab ang kasuguan. Gipangusab ang igpapahulay o ang tradisyon sa tao misulod sa iglesia. Wormwood, mga kaigsunan. Wormwood. Ang kamatuoran sa mga balita gipulihan sa tradisyon sa simbahan. Sa mga pagtulunan nga minumao sa simbahan. O ang iglesia nagapadasig sa pagpakasala batok sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Inay igsoon nga kamatuoran, iyang gisagol ang kamatuoran o ang tradisyon. Gipulihan ang maayong balita sa tradisyon sa simbahan. Ug unya kutob sa dili mudawat sa mga binaliktad nga pagtulunan niini nga simbahan ni sangko sa dako nga pagpanglutos kadtong dili mudawat sa pagtulunan niining na biktima sa wormwood nga pagtulunan mga kaigsunan. Gipanglutos o midako kining nga kalihukan nahimong influensyado politikali og simbahanon mga kaigsunan ug kung kinsa ang dili mudawat sa pagtulunan misangko sa paglutos. Ang sayo nga mga Kristohanon daan gipasidaan nga dunay o maabot nga apostasya. Si Hesus nagasulti daan ini sa Mateo 24, 4 payon sa 5, versikulo 11, versikulo 23 payon sa 24. Nga daan nag-ingon si Hesus, magbantay kamo. Kay dunay bakakon nga mga mananagna. Mga tao nga mag-angkon ng mga Kristo. Binaliktad ang ilang mapagtulunan ug magakabig sila ug mga katawhan. Daan nang gipasidan ang kita ni Hesus. Si Pablo usab sa dayon na naglakaw gikan sa Efesos, gipasidan niya ang iyang mga tinunan. Magbantay kamo, kaya doon ay lubo nga umaabot, magapanukob sa sulod sa iglesia. O ganun, lubo usab nga mo, gula, gikan raw usab kaninyo, binaliktad ang mga sinultihan. O ato kini mga pagkaplagan, sa magtagna sa umaabot nga mga pagpaglimbong, mga apostasya, sumala sa makita sa sinulat sa Timoteo igsoon, paingon sa Pedro, sa unang Juan o sa Jude, kini igsoon nagpasidaan sa umaabot nga mga apostasya. Busa, wala malikayi ang apostasya. Moinong danigsoon, nga kiniusab gibalik ang mensahe sa pituk ka mga iglesia sa pinarag dos tres, mga pasidaan sa mga apostasya nga umaabot. Busa igsoon, ang dako nato nga pagsabot niining ikatulong nga trumpeta. Kining ikatulong nga trumpeta. Katumanan kini sa mga tagda ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2, 1 paingon sa 12. Nga doon ay tao sa pagpakasala. Nga siya magalimbong sa mga tawan. Magaangkon nga siya Diyos. Magalingkod sa trono mga kaigsunan. Mao kini ang katumanan sa tagna ni Apostol Pablo naa kini sa ikatulo nga tumpita. Si Pablo nagpasidaan nga ang apostasya mga kaigsunan diya nagsugod sa Roma nga pagano. O gunya gisalo mga kaigsunan sa mga Hudiyo ang apostasya usab. Dayon gisalo usab sa simbahan nga binaliktad nga mao ang medieval apostasy or Middle Ages, nga mao ang Vatican mga kaigsunan. Busa ang espirituanong kamatayon nakaplagan sa mga tao. Espirituali nga nangamatay ang mga tao. Kay gipainom sa pulong sa Dios nga dunay hilo, igsoon nga mga binaliktad. Mo kini ang sitwasyon nga atong pagabantayan. Niya kita karon sa atong kapanahonan nga wormwood nga mao'y naghimong pait sa pulong sa Dios. Ang wormwood
nga mo'y nagbaliktad sa pulong sa Dios. Gigamit niining nahulog nga biton gikan sa langit nga mong yawa. Gigamit ang dako nga apostasiya nga simbahan nga karon nagahari sa simbahanong gahom sa tibok nga kalibutan. Igsoon, ang katungmanan sa ikatulong nga trumpeta ni ana sa atong atubangan. Nagsugod ni atong 538 AD, mga kaigsuran. Ligon ang simbahan. Napukan sa makaniut sa 1798, kini nga simbahan. Napakgang ang iyang gahom. Apan mibalik ang iyang gahom. Ug karon igsoon, ni ana sa atong atubangan. Tan-aw kamo sa palibot nini nga simbahan. Kay mao kini ang nagsimbolo sa wormwood nga pagtulunan nga pait, makamatay sa tao. Pagtulunan nga binaliktad may tungod sa kaimtang sa mga patay. Pagtulunan mga kaigsunan ngang ilang mga pangulo magkapasaylo sa sala sa mga tao. Pagtulunan mga kaigsunan ngang tao mag-aampo sa mga santos, kini mao'y mohatod ngadto sa atong Ginoo pinaagi niining mga santos. Pulos binaliktad ang pagtulunan. Wormwood mga kaigsunan. Makamatay. Mao kini ang katungdanan sa atong iglesia. Pagkuha sa mga tao nga nakainom ni ining mong limbong sayawa samtang aduna pay panahon. Magampo kita alang sa pagtapos. Gamhanan nga Dios ang tanang gisulti sa balaan nga mga tao na imong mga manalagna. Nihaom sa among kapanahonan. Niana sa among atubangan ang mga paghitabo nga nagsugod di atong dugay nga mga panahon, libo-kalibo ka mga tuig nga milabay. Ug karon nahimong kusgan kini nga kalihukan nga apostasya. Tuguti o Dios nga kami makasabwag sa mga balita aron daghang maluwas ni ining espirituhanon nga doktrina nga makamatay tungod kay gihugawan ang pulong sa Dios ni ining maong kalihukan. Salamat nga ikaw nagtubag sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.